Ay ko gara-garaitan ha? Paghinay lagi to. Kay slide kay lapo ko. Unsa naman pud na? Patay to. Asilpo na wala signal. Yati kang bataan ka! Asa naman tadapit anitan? Layo pa kayo tato. Pagtarong ra, ganina ra kasi giging og layo. Layo magumbalay lang dyan na to. Sige lang gud to. Parang kauyab ko ba? Baka uyab niya ako ani. Naitrabahoon, natanggong na. Tara na to. Madugay ta siglalis diri ba? Ayaw, siglihok, hawi kay ka ba? Sakit kay ako lubot to. Mangutot pag yun. Di naman mapugnan ni God. Tara na ba? Bantay pag-abot sa unahan, layo pa ha? Hinaya na mo mula ka utoy. Tan, hadlok man yung lugaratan. Ay, gadlok ya. Kasi dyan na ba? Nagpaabot ako ah. Tan, na may dalan tan, naog nang tan. Sige, basta pag-abot sa unahan, sungaya ko ah. Naog. Wait sa tuwa. Tanawad sa akong Google Map. Oh, tanawa o. Doon lata. Kalayo pa na. Doon lang man. Kanang lupi daw. Kasi mga dalan. Usog na yung signal dira, anong naka-Google Map man ka? Usog koy. Full bars. Bantay bitaw ha? Tarungag yun natan, kay basig-basaag taan eh. Sure, lagi. Di man yung mga tek ang cellphone. Tara! Tan, pag hinay dira tan, basi may slide ka. Ako, may slide. Binuang. Basig ikaw. Sige, gara-gara yun. I-slide ba kayo ng lapok? Ano si Tugay dia? Doon na kayo. Tara na. Taan yun. Agay! Agoy, kayo oy. Ay ko gara-garaitan ha? Paghinay lagi to. Kay slide kay lapo ko. Iniglabayon tagaglapok dira ah. Ay, kasukot to. Tara na ba kay madugay ta? Doon na dugayo. Duol ka karon. Aba ako be. Tungo na dalan dire. Baba na pod. Unya karon tan asa naman tadapit. Na may lubi oh. Tisa to kanti ko cellphone. Unsa naman pod na? Patay to. Cellphone na wala signal. Agay! Unya unsa man natan? Ang ulit na lang ta. Kay basig masaag tani ba? Yati kang bataan ka.